diri sa garden sa akong mama. Niuli ko diri sa Mambong. Nawa yung mga gabi oh. Pagkadagkuan nagdahon. Limpyo pud kayo. Mo ni saktong garden. Oh. Oh, tanawa ang gabi oh. Ah, lagpara kay dahon oy. Patay lapad pas kong naong ba. Oh, dagkua kay ani eh. Oh. Pwede na itabon sa naong ba? Agay kabayo. Agay kabayo. Okay, so. Oh guys, awa. Pwede ra ko mutago diri sa gabi guys ba kay perti ra gyud dagkuas dahon no. Grabe dahon na ning gabi ni mama, perti gyud dagkuha oh. Pwede na ikalo ba? Grabe tambuka niyang gabi niya, limpyo pag kayo ang ilalom. Oh guys oh. Guys, lantawan ninyo guys, nanay takway. Oh, di ba? Lami kini utanong takway. Oh, limpyo kayo, oh. Lantawag inyong ilalom. Awa gyud sagbot eh. Pagkalimpyo gardina. Mo na inindot. Oh, napag yun ay takway nga putin dakuha guys oh. Awa ko sa takway. Mo ni garden. Perting limpyo ba? Mao rin ni mama diri, magarden.